Hello everyone, this is Mel and sa video karon tulod ako sa inyo ang saon pag play sa gitara ang kanta nga Kuntis sa Hambog ni Max Sorban. Okay, so sa mga Cebuano, mga Bisaya, I'm sure familiar mo ni nga kanta. By the way, kanya nga kanta bisag karaan pero lingaw ni siya. Labi na kung na gitara o niya na barkada magtagay-tagay, mabibo ang panagtapok-tapok sa mga barkada kung magandang kanta na. So without further ado, atong sugdan ang tutorial. Una, magsugod ta sa chords nga itong gigamit o nakalindot lang kanta ha, kay mga basic chords sa siya. Basic chords niya, open chords pa gid. Okay, so naara tayo upat ka chords na gigamit. A minor. So man siya ang A minor. Dayon D minor. Okay, so man siya ang D. Dayon E. Siyang E, A major. Dayon, usahay pod, mugamit og E7. Ang atong E7 nga gamiton, kani siya. So, ang atong pinky na sa 3rd fret, second string. So, siyang E7. Okay? So, mao na ang chords na itong gigamit o diha ra tayo magbalik-balik. Magsugod ta sa intro. Ang intro na A minor, D minor, E7 or E or E7, dayon A minor, and then mo strum tagka-isa pasulod sa verse. Kanta lang yun, may tulo ako ka amigo, ana. Okay, so muna siyang chords. Ayun, ang strumming nga itong gamiton is down, down, up, down, up, down. So, if you notice, walay special sa strumming. Okay, so sa strumming, down, down, up, down, up, down. Okay, so man siya ang strumming. First, akong i-perform sa inyo ha, ang intro. 1, 2, 3, 4. Okay, so na ko itudlo ninyo murag technique ni siya para muad og flavor sa kanta, murag muad siya og effect bitaw nga mubagay gid sa kanta. Kanang gitawag nato og string muting. String muting gamit ang ato ang left hand or chord hand. Unsa ni pag string muting? So ang string muting is simple ra kayo, is ato lang isa gamay or luwa gamay para ang string, para ang kwerdas nga nagtinog, murag mo off siya kadiyot. So na siya sa effects nga murag mapalo o kana siya kung mabuta na to sa sakto nga beat o sakto nga lugar, muad na siya og effects sa kanta. Okay, so kay kung sa normal lang nga strumming, madugay niyo mo paminaw, ma-board. So whereas kung butangan na tuog string muting nga pinakalit, mo kuan siya, murag mo add siya og beat or effects sa kanta.
Okay, so man siya ang string muting. Okay, so man. Okay, adto na punta sa verse. Ang strumming pattern same ra ug ang chords nga atong gigamit is mao ra gyapon nasulod ra gyapon atong upat ka chords. Okay, so magsugod ta sa A minor. Human sa verse, musod ta sa chorus. Sa chorus, mo-open ta og E or A7. Kanta rin og sa hinambugay magdaog ta, ako waray ilonggo ka, ug Cebuano usab siya. Ayun, so na pod sa verse. So na pod ang waray. And then same pattern. Dayon verse, chorus, o end dayon. So mao siya guys. Inara ka sa yun ang kanta o at least na mo ibagong nakatunan. Ang mga Bisaya gitawag og pundo bitaw. Ang naka nindot sa gitarista is kanang daghan kag kanta nga maduyog. O kung daghang kag kanta nga maduyog, daghang malingaw sa imuha. O daghang maga-relate, o daghang kag mahimo ang mga amigo, mga higala, babae man or lalaki ana. So yan siya. So practice lang gunit og gitara. Nya sa ngadto-ngadto makuha na siya. Okay, so this is Mel and I hope nga namoy nakatunan sa akong video nga gihimo karon. O unta akong hangyo nga inyong suportahan akong channel nga by simply mag-like and subscribe. Pero kung dili niyo type ang channel, hangyo ko nga paki-click lang ang like button, at least dako na siyang matabang sa ako ang channel. Okay, so this is Mel signing off and see you in my next video.